Sus, naunsa pila naman ta kabuan ani wala na tay. Bagdok-bagdok, unsa man taong ka? Ah, bagdok ra mo na. Ako nagunahon ako unsaon ako pagkatiman sa imong mga anak aparte naghan naghimo ako nimong anay. Sus, ay sige lang. Sila mo di ka kanay kinahanglan sa butakal. Abi nimo, kani epektibo ni nga ato ni kuanon ba nga di ka mabuntis at mo ni atong kontrol. Kini? Oh, Sus, di na katalapoy usa pa. Ah, di ko mo inom na. Kabawa na. Di na magsilbi. Di jud ko. Ay sus. Ah, ato ta sa unahan na. Basig. Mungkuha ta ba karaging mangita ta ka ng mananambag ba? O may pa ka na, mas mutuo pa ko anak kaysa anak. Natara. Ah, sige, ato ta. Sa patong tugayan. Unsa? Uy! Bay! Ano mo? Bay kana. Kita ni bay problema gid ako bay. Sus, Mamista mo gadibas na karon pista maron. ah, di ni mamista bay oy akong giuna-una pa nga. Sus, wa na ko'y tiurok-tiurok sa akong asawa bay kay di na gyud magkahilabot. Sus, bay ita bay hana bay. Pero team sa manyakag na ni mo gud mo di mo gyud ka pabalibad sad. Di bay. Abi ni bay pila na kabuan bay wala ko'y chinsuwil bay. Sus, nang bagtok na ni bay. Abi ni bay oh ganadataw ko ani bay kay Unsa man ni? ako nang gigamito para di na mabuntis bay. Sus, bay ita ni bay. Wa kay kaila di bay nga. Kana ganing maayo mo tambag ba. Unsa man gid problema nimo? Kana laging kuan bay kana para di na makaanak ba. Ano ko gusto mga anak Amo. mo ba? Opot lang ang imuha. Ay, sus, mahala ori bay. Sayon gid na. Sus bay. Kung putlon bay ang nakuha bay. Sus, wan ako'y kalipay. Giputan sa ko kalipay. Di di na pwede bay. Ah, sige, kini na lang. Na ako'y kaila na makatabang sa inyong problema. Ay, gani gani. Unsa man bay, unsa? Adtong Madam Bings. Dambings. Oh. Tanan na nagpatambal ato, nagpatambag, wa na kaanak. Basta bay. Murag. Mao na gini. Mao na gini. Di siyaro pa. Kada gabi ino Ya asam nila bay. Tuwa dito sa luyo, pito ka buntod. Mulabang kag sapa, muagi kag mga libon niya, naay mga bitin. Maabot na nimo pero ang imong problema, Sulmat masulba jud. Kana bisig unsa pa kalayo my loves. Ako nang buhaton para na jud maka-score ko. Sus bay tanan. Kapuya Ya, sa anak. ya bay, salamat kay bay. hinay mo kay layuwa pa to. Ate, Ato na. ato na bay. Ato na. Uy, Wa man itong itlog akong nga, Andre. Mike, may itlog, ane. Ay, kapuya. Madam, madam, dambing. Ano man na? Ah, layo man na inyo mga mo. Ay, sus. Oh, pila ka buntod mo gagi. Kapoy. Asa may ito niya na to? Wala tubig niya, madam. Madam, madam, madam. Wala tubig. Tubig. Ay na na, madam. Dako kay may problema, madam. Abi mo, madam. Oh, inhale sa inhale! Exhale! Kana, among Ah, inhale! Exhale! Madam, among problema ba? Manghinaw tong ta nga. Ikaw gyud makasulbad. Ako'y makasulbad. Oh, O sige, andam ko musulbad na unsa man na. Problema lagi madam. Pila na kabuan, wala jud ko. Sus, baro ka wala jud. Unsa man? Kuan man gudam. Na problema siya kay di ako rin siya ka-score na ko na din aman Agoy! jud ko gusto. Ana, bututoy! Dili oy. Pirmi ana. Oh, ana. Hadlok siya ana. Ay, goy. Ako gusto mabuntis kay mura na kog anay, daghan na kog anak. Hapit na mo dosina. Aw, kana na na problema ninyo di ay. Oh. Sus, uy. Pwede ko ba ang nangnam? Di. Balik-balik. Unsa may aming buhaton mo, madam? Ang imuhang buhaton ana. Namoy kalendaryo. Ay, dagam kalendaryo mo. Oy, na ayo. Mo na gamit nako. Gahuman og dugo. Bira na. Oh. Pila ka Oh. Di man ay radyo ng kalendaryo. Kutob sa ano ang last dugo nimo? Kalimutanon ra ba ko? Ah, butang na 13. Oh, 13. Oh, 13. Mo ihap kag pito. Oh, gamitan kalendaryo. Basta kalendaryo gamiton. Oh. Agoy. Kag pito sugod gahuman sa kuan dugo ha. Agoy ka sa gabi. Oh. Ako'y ninong ana. Oh. Ay, ay, hindi kaninong ani kay. Dili man mabuntis. Dili mabuntis. Nya mo na tayo. Oh, humuli sa nagitog bayabas iya ha kay para ikabot ito. Ah, dayon. Ah, way humulay nito. Oh, sige na. Kalendaryo ta. Bye. Uy, ibutan ko, ibutan ako. Ibutan ako. Ibutan. Ay, ay, sorry. Excited ako. Ang kalendaryo. Kalendaryo. Ay, Ano, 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 Ay, kalendaryo. Kalendaryo. Oh, timing. Murag. Ito pa sa akong earphone. Uy, kapito na rong adlaw. Kapin dali. Ah, sige. Sige na. Sige na. Nung tanan mo. kumusta na katong Amigo na ko sa una na. Grabe na patambag nimo no. Unsa na kay kahimtang ato ron? Na. Ah, epektibo mo sa to kayong kalendaryo gud. Ay, ro May kay to. lapod lagi. Oo, to Tukan gani. po sa tuhana po. Na. Gambing! Unsa man ning kalakiha? Ay, unsa man na? Ay, Ika, ika. ikaw pila man mo anak. Katrisi na, katrisi. Ang galaga. Ang imong tambag ha? Kalendaryo. Kalendaryo, kalendaryo. Giunsa man sa dinhi mo ang kalendaryo? Amo na gigamit paguli na mo. Among gi. Ikahan. Among. Uy, na! Ay, nga gihapin. Oh, nakapadusdos. Oh, nakapadusdos.